para makakuha ka og tubig, kinahanglan nakakonekta siya sa source sa water, sa tubig, sa tinubdan sa tubig. For example, kining ato ang gripo diri sa church. Kung wala ni siya nakakonekta sa kining ginatawag nato source sa tubig. Ang source sa atong tubig diri kay Tamugan, no? Tamugan watershed, no? So kung wala ni siya nakakonekta sa Tamugan watershed, wala tay tubig. So bisan unsao pa nato og liso-liso ng ato ang gripo, kung wala gid siya nakakonekta sa source sa tubig, wala gid tay makuha niana. The same pud na diha sa gugma. Ang gugma magaawas kung kini siya nakakonekta sa tinubdan sa gugma, which is mao kini ang gisulti sa ato ang gibasa ganina sa unang Juan 4:7 ngadto na sa 12. Now God is the source of all true love. So daw ang Dios may tinubdan gyud sa tanan nga tinuod nga gugma. Dili piki, dili pagpakaron ingnon nga matang o klase nga gugma kun dili tinuod nga gugma. And we can only love others as He love us. Maglisod ka og paghigugma sa uban kung wala ka makasinati sa gugma sa Ginoo. Mabito kung imong basa kun ato ang sabton atong gibasa ganina. Mailhan nga ang Ginoo ani kanato kung naghinigugmaay kita. No? Mabito ang hagit ni Juan nga kinahanglan maghigugmaay kita, no? Maghinigugmaay kita sa usag-usa. Kay ang gugma iya sa Dios ug siya nga nahigugma ipakatawo sa Dios ug nakailas sa Dios. So mao gina iyang gigamit diha nga siya nga nahigugma, siya tinuod nga nakailas sa Ginoo. So kun wala kay paghigugma ngadto sa uban, wala ka nakasinati sa gugma sa Ginoo sa laktod na pagkaistorya. Now the world confuses love with feelings, romance, or convenience. But true love begins with God. Ang tinuod na gugma, nagsugod yun diha sa Ginoo. Lahi ang gugma sa kalibutan kay gina-confuse man gud ning gugma sa kalibutan, nagahatag og confusion na ang gugma is about feelings, about romance and about convenience. Pero ang tinuod na gugma nagsugod gyud diha sa Ginoo. Ato ang tema sa ato ang mensahe magahisgot kita ning ginatawag love that comes from God. Ang gugma nga nagagikan sa Ginoo. Now ang gugma nga nagagikan sa Ginoo gi-define kini, diyon sa kini pag-define. God love us first. Ang Dios may unang nahigugma nga kanato. Ano man? Pagkalisod man higugmaon ang Ginoo. Kay wala man gyud mahigugma gyud sa Ginoo kun dili magpakita ang Ginoo sa iyang gugma nga ni kanato. Kay ngano man? Ano lisod higugmaon ang Ginoo? Tungod sa ato ang makasasala nga kinaiya o sa ato ang unodnon o tawhanon na pagbati nato. Kay according pa sa Romans chapter 3, ingon niya dira wala gyud nangita sa Dios. So how can you say na gihigugman nimo ang Ginoo? Nga ingon man si Pablo nga wala may nangita sa Dios. Matud pa niya nga ang tanan nagtinguha sa pagbuhat og dautan. Atong klaruhon kung sa giingon ni Apostol Pablo, Roma chapter 3 verse 11. Sige. O ingon siya sa verse 10. Sumala sa nasulat, walay matarong bisan usa. So, kung walay matarong bisan usa, unsaon nimo pag-ingon nga gihigugma nimo ang Ginoo? And in verse 11 nag-ingon, walay usa nga nakasabot, walay bisan usa nga nangita sa Dios. And in verse 12 nag-ingon, ang tanan mitipas ug nangasayop silang tanan. Walay nagbuhat og maayo, wala bisan usa. Kapila balika ang word na wala bisan usa. Walay matarong bisan usa, walay nangita sa Dios bisan usa, walay nakasabot bisan usa. Can you imagine? Subot pa sabot, ang Ginoo may unang nahigugma gyud nga ni kanato. Kay kun wala pa ang gugma sa Ginoo, mga laglag man gyud tanan. Kay ang hulagway sa pagpakasala sa tao nga gibutang sa Ginoo diha sa Garden of Eden. Silang tanan namatay katong duha. Namatay og kitang tanan namatay pod because of sin. No? Kay ang ingon sa Ginoo sa ayaw mo pagkaon ana, kay kung mukaon mo ana, mamatay gid mo. Sigurado mamatay mo. Pero ang pagsabot nila, kay naminaw man siya kan Satanas, kay dili mo mamatay, hinuon mabuhi mo. Tuod, physically, wala man gid sila namatay. Unsa may namatay sa ilaha? Spiritually.
Kay nakahibalo naman sila unsay maayo ug dautan. So mao to ang gipasabot ni Jesus Christ o sa Ginoo nga mamatay mo kung mukaon ana spiritually to nga kamatayon, dili to physical death. Pero si Satanas gisultihan sila sa physical nga pagkabuhi, dili ang spiritual na kamatayon. Ingon ni Satanas kung mukaon mo ana sigurado mabuhi gid mo. Mahimo mong maalamon pareha sa Dios, mahibalo mo unsay maayo, unsay dautan. O nikaon sila. So wala gid sila namatay physically, pero ang namatay sila spiritually. O pagkamatay nila spiritually, kitang tanan nangamatay po spiritually. Tungod sa sala. Tungod sa sala. Mao na ingon ang Roma chapter 3 verse 23 pod ingon niya, ang tanan nakasala og nahilayo sa himaya sa Dios. So doon na gap ang tao between sa Ginoo. Dili na ka makaduol sa Ginoo. Mao bitaw ang ginahimo sa una, sa diha nga every time makasala sa una mga tao sa Biblia, ang katong pare mo to siya tahasan na maghalad og bisan unsa nga halad gikan sa tao nga nakasala. Kung mo tong gingon kung dato ka, nagdepende sa imong kahimtang. Kung makakaya ka maka-provide og kabaw, mo to imong dalahon dito sa pare og siya may muhalad dito agi kapasayloan sa imong sala. Pero kung kabos ka og wala kay inana nga mga kahayupan, pero kung naa kay gitawag na sa una, kalapati mo sa kurto, pwede na to kay pobre man ka, di makaka-provide kabaw. Kaya kung sige ka kasala, murot imong kabaw. So mo na ilang ginahimo, mo na ginasunod sa Catholic Church. Nga, dili ka mo diretso sa Ginoo. Kinahanglan sa kang moadto dito sa usa ka kwarto nga naay tawo dito nga maminaw sa imuhang mingon sa nak, unsa may imuhang sala na himo? Ikaw nangawat kog manok silingan. Siya mo dala sa imuhang siya mo ampo sa Ginoo para pasayloon ka sa imong pagpangawat og manok. Mao na siya ang nasunod nila nga pagtulon-an. Pero sa ato wala na siya. Kay pagkamatay ni Jesus Christ, nagisi itong tilon nga nagsilbi nga harang between sa tao ug sa Ginoo katong nagisi gikan sa taas padug sa ubos. No, nagisi to siya pagkamatay ni Jesus Christ. Nagtimaan nga pwede kang mag-pray direct sa Ginoo. You can ask God in prayer, you can worship God directly. Dili na ka moagi pagtao nga adto pa dito sugid pa ka. For example, mani ka sa akong pastor, maana ka pastor, nakasala ko, nakakawat ko or nakapatay ko. Yamingon do, sige na, ato nang iampo sa Ginoo. Ato na sa dito sa iyang sulod nga room ug mag-praise sa Ginoo. So, dili na inana nga pamaagi karon. So, buot pasabot, wala gid tawo na higugma sa Ginoo. Kay wala man ginangita sa Ginoo bisan usa. Walay nakasabot, walay gustong buhat og maayo, ang tanan nagtinguha sa pagpakasala kay ang tanan nangasayo. Aningon pa ang pulong sa Ginoo sa Romans 6:23, kay ang bayad sa pagpakasala kamatayon. So tungod kay walay nahigugma sa Ginoo ug nakabalo ang Ginoo na kun wala siya buhaton nga lakang, posible mga laglag tang tanan. Kaya ang gisaaran niya sa kaluwasan, ang iya ra ba yang chosen people? Di man ta chosen people. Kay mga hintil man ta. Di man ta mga Jews, man ta mga Hudyo. Ang chosen people sa Ginoo, ang Israel. Kanang mga tao sa Israel, kanang mga Hudyo, mao na ang chosen people niya. Nagisaaran sa Ginoo nga luwas na sila bisa magpabadlong pa na sila. Pero kita na mga hintil, wala man tagisaaran sa Ginoo. So nakita sa Ginoo kini nga problema. Nga kun dili wa siya buhaton malaglag ta. Hinungdan nga ingon siya sa Juan 3:16 kay gihigugma sa Dios ang kalibutan. Dili ning struktura sa kalibutan ang iyang gipasabot kun dili ikaw ni kita ni mga tao ni nga gitawag niya nga kay gihigugma sa Dios ang kalibutan ug tungod niya na gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mutuo kaniya dili mamatay kun dili makabaton og kinabuhing walay katapusan. So mauna ang nakita sa Ginoo nga para dili ni mga laglag ni mga tawhana kay tungod sa iyang grabe nga gugma usab mo'y nagtulak nga iyang ipadala ang iyang bugtong anak. No, ang iyahang sobrang nga gugma ba, mo'y nagtulak sa iya para isend niya yung anak niya sa kalibutan para ang tanan mutuo sa iya maluwas. So gidefine sa Ginoo ang iyang gugma pinaagi sa paghigugma kanato first. Sa diha nga nakasinati ka sa gugma sa Ginoo, saka ka makaingon nga love nimo ang Ginoo, makapakita ka sa imong paghigugma ngadto sa uban tungod kay mao na ang gugma sa Ginoo. Ingon ang pulong sa ingon ang Ginoo, unsa man ang ikaduha nga sugo. Di ba? Nay unang sugo, ikaduha nga sugo. Pag abot sa New Testament, ingon niya, higugma ang Ginoo sa tibuok nimong hunahuna, kasing-kasing, kalag. Ang ikaduha nga sugo, ingon niya, higugma ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon. Grabe nga gugma. Higugma ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon. Mao na ang definition sa gugma. Ug makahimo lang ka ana kung nasinati nimo ang gugma sa Ginoo. Love is both relational and active.
So kung mayroon tag relational and active, dapat ka na nga gugma, buhi siya nga gugma. Kung mayroon tag relational, dapat may ano yun, may connection ang inyong gugma sa usag-usa. Gugma as brothers and sisters, gugma as mag-amiguhay gyud ana. Dili itong gugma karon nya piki di ay kay magdinautay ra po di ay pag humanog istorya kana bitang plastikan ra kaayo. Ay, kumusta naman ka? Ay, humingaw na ko sa imo. Na dugay na tawa nagkita. Ya pag nagbulag na, dili kita. Nanaba man to siya. Dapat yung utang sa kuwa to di bayaran. Di ba? Dili na mao ang pasabot na relational and active. Dapat ang relational kanang laba nga walay halo nga kanang ginatawag nato na walay halo nga buling. No? Walay lama nga gugma, pure ba, putli nga gugma. Ha? Kung taba siya, tingnan na lang nimo, "Uy, musta nanaba lagi ka karon?" Murag grabe siguro ang kaabundansya sa kinabuhi. Okay ra na kay at least sultihan nimo siya. Murag dato gid ka kay nanaba gud ka, ba naman na. Siyempre kay kung manaba ka, daghang kag gikaon. Nya kung wala kay kwarta, wala kay kaunon. Diba? Kung mingon pa ka nga, hala, namayat lagi ka na kay sakit, okay ra na. Ha? May isa, hala, namayat lagi ka, wala kay kwarta, wala kay palit pagkaon. Pero kung sulti ka, patalikod siya, hala, namayat lagi to siya, basig sakit to, nasuto sakit na. Grabe siya. Basig na to'y cancer, basig na to'y sakit sa kuwan, ani-ani. Ha? Na, dapat active siya nga gugma. Walay lama, relational siya nga gugma. And we experience love by knowing Him. Maka, sinati ka og gugma kung nakaila ka kaniya. And ikaduha, practical implications. Unsa maning practical implication? Love your neighbor as yourself. Kinahanglan imong ipakita kini siya nga gugma. Kanina, nagsundo ko kay Samuel, nagsundo mininitan kay Samuel kay ipapauli man. Ha? Kanang mga balay dia sa kapilya, dia sa Santa Cruz, kasulod sa inyo, ti amay. Na mga tao sa dakong gasanda. Nag-away na itong mag-atbangay balay, nagkuktingog. Ano? Yung mga silingan, pag nanggawas, mintaan, chismuso. Chismusa. Sa layo ra kayo, dahil na siguro dito sa kapilya, na mag-anak sa doon. Ako na. Na. Ha? Yang isa nga kontra niya kay nagtapis pagtualya, gikan siguro itong ligo siguro. At mga magkasada ra between para kinani ba nabalay po sa nanay at mga istorya pamilya ko dito tinapangay sila una dapat love your neighbor kay silingan man to sila parinter pa to siguro kay mga parinter man ang mga balaya so mo nagingon kung may practical implications kinahanglan imo kining ipakita by loving your neighbor as you love yourself. Nabay, maingon tang higugma ang imong silingan sama sa imong kagalingon. Unya. Abi ninyo, anong gigamit ni Jesus Christ nang higugma imong silingan sama sa imong kagalingon? Tungod kay wala man gid tawo makapasipala sa imong kagalingon. Ikaw be. Kung tarong ka sa tarong lag utok ha, ayan na to'y apil tong buringog utok katong adik o sa ba? Katong nay mga depression. Kung sa pa na mga na-difference sa panguna. Kung tarong yung kag-utok nimo, di ka makapasakit sa imong kaugalingon. For example, makuha ka kwartilyo dito, dukdukon na nimo imong kuko. Ha? Manang gigamit ni Jesus Christ, love your neighbor as you love yourself. Higugma ang imong silingan sama sa paghigugma sa imong kaugalingon. Kay kung gihigugma nimo imong kaugalingon o giampingan nimo nga di nimo pasakitan imong kaugalingon, ana dapat ang definition sa imong paghigugma sa imong silingan. Oh. Kung imong kaugalingon kay wala kay masaway sa imong kaugalingon, dapat din po ka manaway sa uban. Pero kung sa kaugalingon nimo sawayon nimo, libat man ko. Ano ba? Di mana kasi mo silingan, libat pud na siya. Kaya di mo makasi mo kaugalingon libat ka. Pero kung imo nakita kay puro la apan sa imong silingan, na walay nakita nga apan sa imong kaugalingon, o wa kay masulti sa imong kaugalingon, ayo na nabuhat na. Kaya ingon ang Bible, love your neighbor as you love yourself. Okay, sa ko nagikaingon, wala may mupukpok siguro kung tanong kag utok, butang nimong kamot, dukdukon nimo. So di pud ka makapasakit sa imong kaugalingon. O sa imong silingan. I mean, di ka makapasakit sa imong silingan, kay di man nimo kaya mapasakitan ang imong kaugalingon. Wala kay mahimo, di maayo kay sa imong silingan, kay tungod kay ang standard ug ang sukdanan sa imong paghigugma sa imong silingan is ang sukdanan sa imong paghigugma sa imong kaugalingon. Manay pasabot sa Ginoo. Nga ang sukdanan ba? Sukdanan sa imong gugma sa imong silingan
inana po ang sukdanan sa imong paghigugma sa imong kaugalingon. Or maunay sukdanan sa imong paghigugma sa imong kaugalingon. Love your spouse and family with God's standard. Apil na diri ang imong family nimo, imong bana, imong asawa, mga anak. Sama daw sa standard sa Ginoo. Ha? So ipakita nimo ang paghinigugmaay diha sulod sa balay. Dili man gid balikayan nga naay mga misunderstanding. Pero dili unta mahitabo nga ang misunderstanding mahimo siyang sunog sulod sa balay nga mo resulta na lang sa pagkabungkag because wala gyoy pagpasig-uli nga nahitabo. No? And what else? O ingon pa dira, an empty cup. Kato akong illustration niya Domingo. An empty cup cannot pour water. Dili gid ka maka ipis og tubig kung walay sulod ang imong baso. Ingon ana pod atong kasing-kasing. Kung atong kasing-kasing wala ang Ginoo, dili ta makahatag og gugma sa uban. Kung wala kay Kristo sa imong kinabuhi, dili ka makapakita sa tinuod na gugma ngadto sa uban. O na plastikan na lang mahitabo. So, posible kay struggle ta ani nga bahin, no? Kay dili ba kita perfect. Kay struggle ta ani nga bahin. So ato nga pasalamatan ang Ginoo sa iyang gugma and pray for the ability to love others. Ano man? Lisod higugmaon ang ubang tao eh. Bisan giingon pa ni Jesus Christ, love your neighbor as you love yourself. Pagkalisod yun na higugmaon. Ibig silingan nimong palaaway. Oh, sige pangaway sa imo, lisod mo ginahigugmaon. As human as we are, mubati kita o kanang kalagot o imbis higugmaon nimo murag di na nimo higugmaon kay madala ka sa imong tawhanon na kinaiya. But ang challenge diri is mao ang pagpamalandong sa gisulti ni Ginoong Jesucristo nga higugmaon nimo imong silingan ingon nga gihigugma nimo imong kaugalingon. Lisod man sa kanang gikaingon, but atoa kining i-pray sa Ginoo. Pray for the ability to love others. Iampo igsuon na makabaton ka og abilidad. Kay abilidad man gini siya, talagsaon ni siya nga kinaiya. Kaya nimo higugmaon bisan ang mga tawo nga dili angayan higugmaon. Talagsaon nga kinaiya. Dili tanan tawo gyud na abilidad niini. Mao na nga mag-pray kita sa Ginoo na kaya nato higugmaon ang mga tao bisan dili takos ug angayan higugmaon. Personally, invite nimo ang love sa Ginoo diha sa imong kinabuhi. And encourage practical love in daily life. Kung adlaw-adlaw imuha kining i-aplikar diha sa imong kinabuhi, kining daily, no? Daily nga paghigugma, adlaw-adlaw nga paghigugma. May posibilidad gayon na makakaton ka sa gugma sa Ginoo. Na iyahang i-pour out diha kanimo. Kinahanglan tang mapuno una sa gugma sa Ginoo para natay ikapaambit ngadto sa mga tao, bisan sa mga tao nga dili angayan higugmaon.